Karon mga idol, makita na pug ko ninyo nga naghimo og kalayo pinaagi sa kawayan. Ang ato dayong video karon parte sa survival. Naa day ta diri sa sulod sa kalasangan nga naglakaw-lakaw nga walay dalang laing, lighter og posporo. Gigamitan lang nato na siya og kawayan sa pamaagi sa kawayan. Diya day ta magbuhat og kalayo. Kani pong kawayan nakita na ko ni sa unang panahon nga nakatuon giguani sa akong lulo ug sa akong papa. Si papa gid ang naghasa sa kuha ug nakatuon ko sa iya pamaagi. Sa iyang pamaagi nakatuon gid ko kung saon paghimo sa kalayo. So diring dapita nagbuhat dayta mga idol. Makita ninyo dili basta-basta makabuhat og kalayo. Labi na nga ikaw ra isa kay kining pagbuhat manggod sa kalayo sa kawayan pinantigo gini siya. Grabe ka lupay-pay pag-abot nga kanang makakalayo na gid bitaw ka pero hurot gid kayo imong kusog. So kanang diyang dapita kabuhat gid tag kalayo mga idol. Pero ang uban dili mo tuo nga nakabuhat tag kalayo kay ingon daw nila nga gibutangan daw nako og baga sa ilalom sa kawayan. Pero kung tutukan